everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon sa naghinapos nga sumpay ni atong sugilanon, Esquadro! Ang bata nga naa karon sa imong sabakan. Ayaw paglihok. Ayaw paglihok kay ni Ana. Ako nang ibugsok ang muhon na ang durang ang utlangan. Sundan ko na niya. Pangagsailong. O pagani magkasud ang kaw-kaw sa pun. O pagani atong pagunata. Pagdyan na lang ko! Kaya dili ka na ko kayong itugyan ang akong pagkababae ni mo, Major Gaspar! Ay mong giputol. Ang akong gipating kahina, Malia. Pangagsailong. Dili ko, Major Gaspar! Dili ko! Ang Major Hines ya. Nas kwarto nga, gibutangan sa bihag nga babae, miss. Unsay ang gibuhat sa babae nga biyag? Ha? Ringo, Tuwa lang, susiya dito, miss. Pero ambot og di ba ka tumasok ko og imong sudlot? naami relasyon. Maong sakit para nako kung muhilapot siya og laing babae. Patay! Sali na lang gate, tiyak, rilin! Ay. Nang mahitabo ta karon, Alia. Dili ko! Ayaw paglugnot ni gunitan ko ng duha mo kapag. Bahala ng batyon ako ni mo! Dili ko ni mo makuha! Pues, tanawon ta. Drip. Ay, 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 mahina. Ayaw nagkumot. Sige! Lubagon ganin ako! Ipton ko man yun imo kapitay, Major Gaspar! Ha? Bis, ay, bangag sa ilong. Ay, ay, dili, di mo na buhian kay lubagon ko sa ning imong liyog. Lubagon ko ning liyog mo. Mamatay yung karon og dili oras, Sige, Alia. pati ako! Kay samtang buhi pa ko, dili ni mo maangko ng ako pagkababae, Major Gaspar! Ay, mipsot kay buhag agap. Igunitan na naman takap. Ay, lubagon ko ni mo. Oh. Ah. Buhi siya, Major Gaspar! Ah? Uy. Glena, ano bang yanhi ka man? Miss Glenna, tabangi ko, maluoy ka na ako. Buhi si Miss Alia! Usa pa! Tanawar ko ng akong gabitay niya. Iya man ang igunitan kay iyasab ko nung lubagon. Buhi na na, Miss Alia. Uy, pabuhi. Kay dili na makahimo og dautan diha nimo kinintawanan. Oh, Miss Glenna. Pabuhi. Oh! Ay, ay. Oh. Ay, sakita, uy. Kuyos kong bula-bula na ko. Ipaubos ka ng armas mo, nagkitiunin mo. Dako, Glena. Paano magkitiunan mo ko ni mo? Buhi inasab na si Miss Alia. Lagi. Buya na nako kini. Buya na nako kini siya. Sige na. Buyan ko na sa Alia. Salamat, Miss Glenna. Pamanti, Miss Alia. Og isulog pagbalik ang gihubo nimo mga sapot sa lawas. Miss Glenna. Iputol ni mo nga kong kahinam, Glena. Dili ko ikaw mapasaylo ng imo karong gimi mo. Ari una nako ning imong armas. Og ang ekstra nga magasin sa mga bala. Ibutang na niya. Ay naghilap ti Glena. Mao na gini dapita. Doon na lang bisag iingon ni Glena. Diyos ko gikulbaan ko. Wala gyud tay daw tang nahitabo nila. Wala gyud unta. Sinyasan ako sila si Misailo, si May Sarge. At may baon sila. Mao na kini dapita. Bay! Isinya si Pinjak na, doon lang kuno ta! Ay noon. Kay suot na gina kong dughan nga naghuna-huna sa sitwasyon karon ni Alia. Uban sa kagaw nga Major Luisito Gaspar. Ya!
Gipangandaman tanagandaan, Major Gaspar. Ay, bangag sa ilong. Traidor ka, Glina. Usi ka batang sa pagluib kining imong gibuhat. Gusto ko unta ikaw patyon, Major. Apan naglungot-lungot ang eskwadro nga mo'y mo patay ni mo. Wa ko madlok sa skwadro. Kay tao ko lang na siya kani adto. Ug ikaw, dili ko kalimtan kining gibuhat mo karako karon, Glina. Oh, unsa karon? Niabot ang eskwadro o nakipinusilay sa imong mga tao. Unsa? Biisay, bangag sa ilong. Tana, Miss Aliyah. Miss Glena, tana. Dili ka mo mahimong bibiya dinhi, Glina. Aliyah, dili. Adi ay, nagpatid ay. Ay, ay. Magbayad ka gyud dinhi, Glina. Ay. Ikaw ang dako usa. Usa ikaw ang magbayad. Kagaw ka! Nagapinitilit na sila si Misael o si Miss Arch. Kung naging pinusilin sa tiyak na sakop ni Major, ganyan ni Dapita. O sa pagkaha si Glina, si Miss Alia, iya bakang naluwas. Ipadayon ko ang pagpakikpinusilay sa mga kagaw. Ang angay sa sabag ka nimo. Mamatay. Kagaw ka. Siya si Trililing by Misael. Kriminal na sakop sa Major. Oh, dili ka angay buhion. Usod ko sa bahay by Sarge. Pagitaon ako si Aliyah. Ug ang kagaw nga Major Gaspar. Oh, si Aliyah. Si Miss Alia bay. Kauban niya si Glina. Aliyah! Bay. Oh, Mamatay ka, Glina! Ang Major. Giposilis Glina bay. kagaw ka nga Major Gaspar! Ah! Doon lang tas mo tagan sa kong yati sa may bayon. Dili kita na makuha. Ang Major. Og nahilom na ang mga buto-buto sa armas. Nahulog yan itong mga tao. Si Trililing, wa na siya. Magkauban, hinuon na to. Bog to mo say. Kita juga pagbira niya sa espadron. Bangag sa ilong. Huwag ko magdahom. Anong iba na ko ni Glina. Pero mamatay siya. Sa daan ko nin pinusilan gikan sa imong armas. Kamoy, gamit ko, Ringo. Ay, wag ko magdahog nga. May lugan ka lang og babae, bosoy. Sige lang. Nihayaan man sa human maigo. Dili basta-basta kabilidad. Tumabayhan na, Ringo. Glina, dili ba himo mo kano ko? Kinahanglan ba ka sa ospital? Ayun na, Benjak. Dili na ko magdugay. Glina ka na ito mo. Ano man? Glina, bituon nami nga matinud-anon kasi ang pagbasol sa pagtutok ni Mus kinabuhi ni aning Sir Mark. Misael, Ang imong pagluwas na ko, Miss Glena. May nakapapasa sa nga imong nahimo nga to sa akong amahan. gipangatuon ko lang ang akong kamatinud-anon. Gusto pa kinunta ko nga ikauban mo og dugay. Apan, dili na ko magdugay. Alaya, ang pingi ang umabot ninyong anak. Miss Glena. Miss Glena. Benjak, I love you. Dili na ko magdugay. Glina, ayaw kong biyahe. Glina. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.